Mainguton nyo guys, ada naman guys, mo mangaon mi guys kay nagbudol-budol mi guys, Domingo guys, mangaon mi kasi nagsabot mi guys na kaon. May trabaho mo guys. Kung way sakay, dia nagsubasugba mi guys. Mao ni kuan guys, dap iskina iskina song to dap ni guys. Membro ni sa dap mga tricycle driver nga magingol. Pakal na Kinilaw. Okay, pakal sa. Grabe kain. Kain na tayo. Okay, kamo kayo guys. Guys. Sige, kaon ta. Ara, magamubo ka sa kaabot oy. Ako tanda ngay. Ako dito. Ay, tawag to binigoy. Dali na mo, mga una ta ninyo. Hoy. Ano isoko diri tambah? Guys, mga unta nyo guys. Mari kuan guys, budol guys, kain. Sinabot mi guys. Padlungon baka. Kuat akin na. Kain na, kain. Pakal na guys, pakal. Asa dia? Pakal mo. Pakal. Name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, God. The blessing today. Amen. Ngaji sa dong. Amen. Mana dai, mana? Amen. Mau na guys eh. Minuto tayo guys. Hello, mate. Salamat Lord. Kinilaw. Kinilaw deh. Mana? Ato. Tay, sinyong guys Kinilaw. Kinilaw mo kayo? Ay guys, kinilaw marunong guys. Ya, ano? Hey guys, day kinilaw guys, Kinilaw magputang Nilang tamban guys. Putang ka. Jadi boleh rin kinilaw. Sige, bigas magkano ka? Lapas mo ka. Ay nagkaan. Pasal ko yun. Bukong bahay nyo, ilabay ya. Ay laban yung buko kay Skillet. ato na sa bawah niya. Ay mo pagkakot ko ta kay hindi mo mudusok. Atam ko ani be? Kapan ka? Siko ni karon lang ako. Sir. Ikaw, siko ko na mahaya ka na noon. Sayang mo kayo. Ay, pare ba pa? Bagus, baik. Dito ka ba? Dito. Wala sila. Wala nagkaon mo ba? Wala sila. Ay pare ko, dali na, pakal na. Dali na, pakal. Dali bitaw na. Kami kaya, purmi ko, wala ka ulit yung tantok. Mana guys na dapto dami bro, dapto ba guys sa song dap. Kinasong to dap mga mambiyahe guys. Domingo guys. Lingaw-lingaw kami kaon guys. Lingaw kaon. Ikaw ra niya vlogger. Napas mo. Higop na, higop. Hey guys, tara guys, pakal na po na guys. Ano ba? Pakal na po ni guys. Tara guys. Kaboy buhay ba? Guys, isa lang ito mangyari guys. Ambot ang ano ni. Mana resultas Domingo guys. Hindi na ako marunong mag-Tagalog. Galing Hindi na ako marunong Tagalog guys kay isang araw lang ako sa Manila guys. Naghanan sa akin, hindi naman solid at tanan. No. Kama ito, sungka diri mo, ikan pikan. ambot og ngano ni. Kanuya na. nyo dah, nababagan mo siyan. Bitaw. Ako, nagtulo ko diri, Are mo? Ini guys, ang solo kami guys. Meron kami scientist doon. Meron kami scientist Adlo ko na siya, mag-COVID. Kuwan na lagi. Tunod na rin mo. Are mo? Ay, lapay ang buko ka. Ato na ilaw sa itik. Ako naman ito, kaon na. Balik na ibukog ni. Hindi, wala ibukog. Gusto ka masad kami. Aba, Russell ni. Soon siya dere. Lois. Mana ba? Manang kaan.
Badidok, ulit badidok. Para guys, yan katabi guys, kay busog na kay guys, lugos na ka tabi. Puno ng kuan, puno ng Puno ng utok, baba. puno ng utok. Baba na eh. Bye. Huwag ka mo ubal. Dili na ako pisto. Kaya ka diri po. Tagahanag ka under pisto. Wow, de tao diri de. Si Punso. Tapok mo niya. Punso, wasan Punso. Atos Punso, napapasyon din na nabili. Nabili na daw tayo. Dapat mo niya. Kinilaw mo yung wine nabili siguro. Tupot naman yung ato nyo. Kaba, Fredo. May kano na guys. Buena bubugay ni labaya. Tingnan po siya. Dara. Kaya guys. Dakil ba na suwati magkuhan siya. Lugos may kabakong gani guys. Tu ara. Tipot sa kuan. Mama, baboy di ay. Pundok ang kanon guys. Tara guys, may kaon sa kinilaw nga mulupad guys. Bantog di ay. Agto ka dong. Agto ka ba? Hunat ka ba? Tama, kay tuon ka nako nga. Barungoy di ay Mata guys. baitan yung mubo ta guys. Gusto kabot. Hi guys. Balik ka na to guys. Buyak lagi dito. Pundok yung kuan niya kapag Kaon guys, budol-budol guys. Kasud lagi sa scientist. Asa na mag-scientist? Nilay, oh, asa naman ka? May scientist dito guys. Ay, punta tayo boy ni pat. May nitig balita na mo guys kung naibagyo mo abot guys. Guys, sabon nga balde ka na. Alam. Bukog na awan na ni kuno. Baso lang niya, wag sa string. Hindi na ko kaon ito. Kung dapat bukog na ba? Baso. Paso na. Na tubig da container ha, humakaw na. nila ba ya? Ako po guys. Ay, busog nga. Tuloy, inom ko ng buwan! Ludok inom dumuwa. Bukan ka na ba? Di ka na masabike. Yung nga masabike ka buwangan sabay. Ang sarang guys nga. Masudipan ka nga. Oy. Namtag po guys, namtag. Asa mo ko bang kuyo ino may gopon. Ha? Suka. Cookie. Namtag cookie. Ah, nay boy ay. Pakal ni boy. Pakal. Ulahi na ni. Inita na boy. Kamuta na boy. Buyak. Excuse me nyo guys kay Sige guys. ayuda. Yuda tamban. No, depay dagang tamban guys. Ay tigsugban mo guys. Tamban, guys. May salde. May binig og si Agaw Jason og among scientist si Naiili. Mani among scientist guys. Oh, mani among scientist. Mano yung kinabuhi dire. Mani kinabuhi mo guys nga. Magsubang baboy. Oh, mani guys. Sakto gina ni Ilay. Subas-subag kita nga sa mingaw. Ari may mga maudto guys nang madomingo kay sabot ba sa mga driver ba, mga tricycle driver guys ba. Bumani ba eh? Robo nyo ah.
Tuwa na, mo na, tuwa na. Mudak ko yung ito, kaya maghuong kaliro. Maghuong kaliro, mo na yung ito, mudak ko. Bisa man na binig? Binig. La siya. Hindi na makadalas sa mo. Mga lugos ka. Paday na ilakaw. Inom sa mo, inom. Wanak pasahero guys, nanglakaw na guys kay wanay biyahe kay Matayo biyahe sa ko guys, kaya kuha na ganon. Okay, babay nyo guys, babay. Bye guys. Babay nyo guys. Ato na ko sa tubangan guys, kay ganon na nako. Nakaw, kaon to gaw. Ito na guys, ang basayro ko guys, gawlat na guys. Dagan ko guys. Kuha na ba yung dagan na ini? Ikaw tay, asa mo sakay tay? Oh sige, nalo ito di ay. Ting! Ikaw na ting! Ay, una ba? Oh, kuha na. Kuha na dagan nun guys, oh. Kuha na guys. Asad. Oh, asa na? Sa Silawan. Lasang? Diarap ang inabuhi. Oh, diara guys, ang pangabuhi guys nga umagkaon biyahe na pod. Ting, blargan ta ting. Hindi ko nun. Napoy mo sakay ato. Pagutong. Lah, sana mo pa ta kapag hinaw ani di ay atot ay. Kapot ko na. Dagan na ano kay ma-upload ko ni mga account dito. Lagi. Dai babay sa guys, kay ato sa ring poplon nga ato ang video ato ang live karon. Okay, bye-bye.